Karon, ubalos tungkol Supergirl. Kaya naulaway ko to ni Agi. At lakas ng loob ang iaalay para lang sa'yo. Lagot yun si Superman. Iyahan yung kong ibulagan. Ah, nagsaad-saad pa jud siya. Nga kami na jud sa hantod-hantod. Unya biyaan ra day ko niya. Unya pulihan ra ko niya og Wonder Woman. Captain Barbell, Supergirl! Nagkita ra kita! nagunsa ka dire. Ubalos ko nimo. Kinaulawan ko ato lagi. Unsa man? Musukol gihapon ka sa kuha. Bisag wala kay kaya. Isa ingon way kaya. Kita ka na eh. Basig nagtuo kag masakitan ko ana. Mo na pagtuo nimo. Tistingan ato. Hapit jugo na igoo. Tanawa ra. Dili lagi ka makaigo sa kuha. Wala man jud ti kaig-a. Ang ako lang nga maako ka. Bago ko maimo, pildihas ako. Basi gusto ka nga sampulan pati ka. Sige, kung kaya ko nimo. Kung na gusto nimo. Nga, mo na power nimo. Unsa man? Kaya ko nimo. Ah, basig nagtuo ka. Ug di ta ka makaya. Ngano ni kusgan ka? Kabalo ka ug ngano na kaya ta ka. Tungod na sakitan ko. Ngano nasakitan ka? Tungod kay gibulagan ko ni Superman. Gipuli niya si Wonder Woman. Mao lagi na akong giingon ba? Ayaw lagi pag-stay kay Superman. Kay igura ka pasakitan. Dili na lang ka sa kuha. Kay higugmaon pati kag taman. Wala na ko'y salig sa mga laki ron. Mga pasakit kay mo. Mao ba? Dili ta laki parehas. Nganong nakaingon man ka? Nga ang mga laki dili parehas. Mao na nakaingon ko. Padili ta laki parehas. Kabulo ka gano? Kay ang laki, higugmaon ang babae. Pero ako nga laki, higugmaon ako ang lalaki. Captain Barbe! Eh, busy day ka? Siyempre, day! Beshi ti ka! Di na libita ka sa una, day, no? Nga ayaw ano Superman. Kaya pasakitan ra ka. Uy, day, nagtuo ko ba og lalaki na si Captain Barbil? Bayot di ay? Day, kabalo ko nga no, day. Magpaasip nga lalaki, day, bisag bayot mi. Tungod kay, among ganahan luwason, day, katubadan ko kay gas! Igat jud kay ka day no? Pero kabalo ka day, sakit jud kay ang gibuhat ni Superman sa kuha day. Mao nang day, ayaw na pagstay sa taong pasakitan ra ka. Ang tarong nga kayang unungan ka. Diyan na ka, day. Mulupad ako. Barbell! Amping day, unta makakita na kagwapo. Babay, day! Tangara ba ka, day?